Rus, wag na po yung makita na, no? Wala Rus pa. Sige lang, balag wa kay Mike. Okay, wala siya, may. Lag lang. Spare daily, no? Tagalog ka o Bisaya? Di ko alam. Bisaya na lang good. Sama na siya. No from Thai. Saan naman kasukot to? Taka sumbagon, kisan taka. Ayot! Oh, stay. Sige, ako lemarok. Babae ra ba ni? Babae ba yan eh? Bahay na? Babae ni? Itaw. Hala, di na sila motor ang kabayot ka. Kinabon na to ay. Hoy, bayog eh. Ano nga makay Mike? Uy, malagot pa yung ana. Asa na? Wala siya Facebook. Na. Nakay Facebook. Hoy, naaba daw kay Facebook. Dili ko kabalo sa bagon. Naa. Pero pag si Marlo ang ka-join, kabalo. Lagi na siya. O man ni Mike akong kauban, oy. Sige lang ah. Lagi, sulat niyo. Watsa ka, i-add Ano ka yung pangalan? I-add ko. Mauna. Nagtindog akong profile nga nagkalo. Ako din. Wa na lain batig naong diha ah. Na na na. Tonight. Katawa daro po silong ko nimo para cute tagak kita. Eh, po. Bahay na na. Na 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 na. Na no bebe. Tiniw tiniw. Tiniw este. Tiniw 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 este nahugo tiniw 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 di ka YouTuber din ninyo YouTuber kayo din din. tiniw tiniw Mag-record ako, pero hindi ko mag-live. No? tiniw No? tiniw tiniw Pangit ang live. tiniw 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 na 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 Record no? tiniw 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 pagkuhan po og mic lain ilay ka Lain siya. ang lain ka glasa man ako kaon tiniw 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 na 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 Katurang source na day ang kinahanglan niya, no? tarong nga misis ha Yung source. ilang nimo tarungon sumbagon lang yun ako lagi wala to ulay karon dili ta kay pauyab kang Marlo kung di nimo tarungon di kabalo imong mama Sir, ang gawa na. ambot 1 star Das magbidan. ay ay tiri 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 Bag level 1, ha? Ha? kira-kira na tiniw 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 asa man tayo dapit ane Para ako. Dito na ako. na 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 tiniw tiniw Mag-live food ka rin. Kaya ka pala. Sabi na yun, Raman. Buhat yung YouTube. YouTube channel. tiniw tiniw asa naman ka diri ara ka luti naman di ha oy
Aptiker ba ko gamay? Sila, say, dyan. Tipod ako ano, sa angkol po na. Yo, screen, tibok screen. No. Tibok screen no. Pag manggaltab, maklaro. Para gid. Anang pan lagi bros ra. Imo daw. Asa naman ka, oy? Survive na natin. Pero, di ko kabalo mo survive, di ko kabalo. Ay, pasay. Lagi ulatan na ka, dili ka na ubiyaan. Sa isahon pa nimo auto. Og na pa kay Mike, di ka maglisod. Mauna. Ako ba? Asa na may mga pusil diri oy? Ala. Nag-ulan og kuan. Giatay na man din kagwangan. Secret. Diyan. Nanay ako, dali na diri. Uy, diri walay tao. Ay, na may patay diri oy. Mag-live po, mag-record po dapat ka trang. Dali ay naman. Anong san tayo? San ka ba? Dam and. Nasuko man to. Di ka mag-record og Cruspire dyan. Wala na pusil kay lutid na. Record Cruspire. Pag kinik ako, mabubo sila ako. Unsa man ni oy? Malasay si Ria karon ika-join ba? Walay pusil na to na makita. Si Ria. Oo. Uy, ni gunshot. Tara. O tara, let's go. Let's do the to the rest. Amli ko scoop di ay. Ali diri. Go, Rhea, go. Kisi ang kalaban. Tuara. Uy, cheater. Kapalit to ka, imo din na wa, to ka lagyan na. Kuha. Tagay kog scoop bi. Scoop na yun. Lah, cheater. Pangatag si scoop bi, hoy. Gamay lang. Salamat, love you. Tara. Wala. Ha, dapit. Balay. Da. Tara. Tinawag sa pader. Nasa pader. Cheater, oy. Nag-record na ba? Oh. Ayun na, iwa na, patay na.